Look at my outfit. Like, grabe jud ka high fashion. Black kaayo, oy. Terno ka isa panit. Hi everyone, or every bugan, mga pink ug bugan. Karon adlaw nga video is mag-react na lang. Napugos jud ta ani. Kay nagbuot-buot jud mo panglungkab sa akong mga old nga photos. Gipang post jud ninyo sa Facebook, gipang comment jud ninyo. Pero wala po ko naulawan. Kay bisan ka na siya nga photo old, ang nawong mampod is new. Hantod karon, bag-o jud gyapon kaayo. And before dito mag-start, gusto lang nako ingon nga naa-day tay mo abutay nga merchandise, pink og bugan merchandise, Team Perfect nga t-shirt. And actually gipangayuan pa lang ko nilag design. So kung naga-design kag mga t-shirt and kung na kay masuggest nga design, i-message ko or pag-send og email, i-check lang ang description box below and kung mapilian na na kaswerte ba niyo? Pero bitaw, basig makaingon pod mga nigara pod jud ni siya porket pink ug buga nagpabuhat-buhat nag t-shirt. Dili kay actually company ni sila nga ni tap sa ako nga nagabuhat yun sila mga merchandise sa mga social media influencer. Influencer data karon. Actually naano sila yung mga dagan nga nabuhat sa mga di basta-basta nga mga content creators, sa mga influencer. Like how would you kaayo, and we are very honored nga gitap ta nila and they are willing to work with that merchandise nga sila na jud ang bahala, like kung paon sa mag-order, sila na pud magbuhat sa website, sila na ang bahala. And naara jud sa inyo kung mo palit mo. Pero kayahay pud ba ninyo kung makasuot mo ka perfect ba nga t-shirt, diba? So i-update lang tamo puhon inignaan na, and I hope nga mo support mo ani ug di na nato padugayon, mag-react na ta sa mga perfect nga pictures. So mangita ta diri sa Facebook. I think naani siya diri sa mga pinakaulahi nga part. So mao jud ni ang mga dagway nga wa pa jud nagkadimaon. Nagkadimaon na day karon. So for our first photo is kani nga murag unsa ba nga na ay cellphone sa nawo nga mura mag endorser sa second hand nga China phone. Actually nahinumduman ako China phone jud siya, and gani siya nga klase cellphone is bugat jud kaayo, but kusog kayang speaker kung magpa-music ka, then malipay na jud ani kung maka-cellphone tag inani sa una. Colored na siya, then bisag keypad, touch screen pud ni siya. And ayun lang, mura jud ko gabaliga diri sa mga murag pamalit na mo kay bisag second hand ni siya. Kung sa kahamis ning naw nga, mao pud ni kahamis ning cellphone na. Murag ana bitaw. And in fairness, ganahan ko sa kong kilay diri kay mura jud sales lady nga masuko kung wala ikasinsilyo sa imong dako nga kwarta. So ayan, next is kani inyo po jud ning perming gina-comment sa akong mga post nga inyo po jud ning ginabutangan og caption nga katong dili pa daw pink og bugan. Ayan, o di ba? Kahayag ba sa nawong? O kita mo anang mga bato sa ako ang likod? Kaya ako kita po ko. Dili bitaw kana siya is magkalot lang ka anak gamay, naana na siya init nga tubig din Now na totally nga init jud siya kung sa Tagalog pa maligam-gam, and ug dira ami nagahumol-humol, diri ami magbanding sa una sa akong mga kababata o sa family, relatives, kay mao man siya ang one of the beautiful spots sa ako ang hometown, which is the Balut Island, dito mismo sa akong barangay, sa barangay Tinina. Daplin ra jud niya siya sa dagat ug hungaw siya sa volcan, kaya among kong isla nga kung asa ko nagdako is isla siya nga non-active volcano. So naa jud may mga paani ani. Actually napay ubang areas dito sa mong isla nga kung asa. Consider jud siya nga kung naay mga bisita, gina-visit jud siya nga katong pinakadako jud nga hungawanan sa volcan. But dili ra pud mi mabalaka kay lagi dili man siya active nga volcano ang among isla. Pero nganong wala man kong napiksan og lava dire. Try lang. Dili kay kahayag ba? Ka-fresh ba? Best in selfie na jud kay ko sa una pa lang nga kanang murag. Koray gwapa diri. Kay murag ako ra man pud ni isa diri. Next is kani wa jud ko kasabot ani kung unsa ni. Wa jud ko kasabot sa kamo diri murag peace nga murag magpadulong na sa piste. Mo action na magtulo ka tudlo ang magpakita. And nahinumdaman ako ni kani siya nga time is youth festival sa among parokya sa una, kay lagi every year naga-celebrate mig festival sa tanang mga youth
mga bayot, try lang, mga Catholic nga kabatanunan dito sa mong isla, and lingaw jud kay ni siya, and mao jud ni siya ang exciting bitaw nga part sa amo ang bakasyon na every ano man ni siya mahitabo every May. And ayun lang, makamiss lang ang kaninga time kay Diyos nun kaayo ko. Pero karon madre naman ko, mas Diyos nun na. Try na. Dili bitaw, mas nindot po ning inani bitaw nga naga-engage ta sa mga religious activities kay naapod yun na siya impact sa imuha. Like, kung modako ka, gina-remind yun nga, di yun makalimot na na-adyo Ginoo nga angay pasalamatan sa mga grasya nga imong madawat, magamay man o madako, mas nindot yun ang dako. Di bitaw, I hope nga mag-cooperate mo kung naamoy mga activities sa mga simbahan, and ayun lang, di ba yun nga required yun, but I hope lang you give time para mag-reflect ba sa mga butang-butang dapat mapasalamaton yun ta. So, ayun, next na, kay marag padulong na taan ni magsimba. Wow. Next is kani. Di jud ako ni masabdan nga nang naa sa ilalom ang camera. Nga mura jud ang pasabot kay mauni ang imuhang view kung imong kitkiton ang akong bugan. Wow. Dili bang kay nganong naa sa ilalom nga marag unsa ba? Actually kani nga time is uso pa ang mga camera ani nga Retrica, Cymera nga camera, and I think ang kung gigamit ani is Cymera nga camera application nga marag unsa ba marag naka full jud maayo ang brightness nga marag grabe jud maka-filter imbis pink og lips na imo ng orange para magakit-kit og yuta. And ayun naka-ID pa kay lagi sa eskwelahan jud ni sa una kanang pag naay mga time walay mabuhat hala selfie picture bisan asa nga anggulo kay tanang angle jud ra ba perfect di ba? Ayun lang, and kung makita ninyo hamis jud kay ko sa una pa lang. Next is kaning pabebe kay nga picture nga marag anhi ko sa bintana mag picture kay cute kaayo ko. Dili o di ba makita jud ninyo kung unsa ka hamis wa jud na pagka-filter, di ba? Inborn. Wala jud bagong himugso nga bata. What mapansin ako sa una is permi ko bujing giton. Tanawa o kung makita ninyo, aji gaborot sa kumata nga kanang ilang ginatawag lagi daw sa una nga kung bujing giton ka, nagasilip ka. Eh natingala ko, kay ako man unta ang ginasilip. Pero anong ako man ang maborutag mata. Ug murag kada bulan jud ko naaani. Nya dugay ra ba kay mawala. And I found out di ay nga dali ra pud jud ni siya maayo. Pag gamitan ra nimo siya inini tubig, like magkuha ra kag cotton and i-dip ra nimo sa init nga tubig tapos imo harang ibutang-butang sa imong mata. Wa na pag ug mahuyos na. So, kung na kay bujingkit karon, at least na kay natunan, di ba? Maong panilip pa, panilip. Try lang. Dili pero karon ani wala naman po ninuon ko ani sa akong mata karon. Kay syempre dili naman akong gatanaw sa ila, kundi sila na jud ang gatutok sa ako ug dili lang bujinggit ilang makuha, kundi malab at first sight pa ka mga bagmata. So next is kani pak long hair, and kung makainomdom mo sa una kung inyo po ning ginabuhat kanang ano bitaw hulamon ninyo ang buhok sa inyong classmate nga babae nga magtalik danay mo pag man imuhang pugnan ang ilang buhok gikan sa imong likod para marag kunuhay imuhang buhok. Pero wa na kani siya nga time is dugay jud kay kunuhay ko ani nakakuwag perfect nga angle unya nga akong classmate dito sa likod. Wa na gaantos na nga kadugay ba nimo yung po na ako paghulat sa kay wala pa. And ayun, maura din ni resulta. Para magsitado. Try na. Kung nakailam mo kay tado, as in, mara yung inaani o kanang loong hair nga, na ipag-glass nga Hello Kitty pa. Diyos ko. And kani nga time is, uso pa nilang ginatawag nga varsity jacket, kani akong gisuot diri o kaning, bisan utong tutok, bisan astang inita, hala, magsuot yung gyapon aning jakita, kay lagi uso, lagi yun daw kununghay. Next is, baby girl nga nagduyan-duyan. Kulang na lang butangag baby ron, ang baba, mara na yung bata nga nanimaho pang tiki-tiki ang baba. Dili kani siya nga time is lunch, every lunch break kanang magbuhi na sa klase 11:30 manguli jud mi anak balay or kung asa man mi nagpuyo kay most of us kay nagrent man kay kani among school lagi sa una nga is layo jud sa among mismong barangay, so kailangan pa na mag-rent kay naa dito sa mismong sentro jud ang eskwelahan. So kani inig makauli wala magduyan-duyan after lunch, and nakainomdom ko ani kani jud nga time ako mga sudan sa una usually is katong
bihon in tawon nga tag 5 sa kantin. I think kani nga time is gaduyan-duyan ko siguro na-realize na ko mag-selfie sa kay bisang atong sudan karon bihon. Pero puhon, pansit kanto na jud. Sunod kay kani, uso po kay ni siya nga kalo sa una. Kaning na stripe sa likod nga marag mosquito. Nga unsa ba, nga marag jud mag-wild kung di ko mapalitan ani sa una sa ko mama. And I think first year high school ko ani, yes. And wala, best in kalo jud kay ko sa una. Like pala kalo kayo ko. Tapos napay hairstyle o nga, kabalo jud ko gel jud ni nga gipapilit jud maayo sa agta nga unsa ba. Kasi hindi jud mahimutang ako ulo sa una kung walay kalo. Pero karon, corona na ang ginabutang. China. Next is kaning picture namo ni Winston. Kabalo jud ko sa caption ani sa una, di jud ko kalimot ani nga caption is sinong mas mataray. Ako din ning sundon be. As in, mao dyan ang caption sa una and second year high school pa mi ani. Sa tanan po na akong classmate, no? Like, pag high school, since first year high school, ug hantod karon ato naabot mi college, and nakastop man ko. But, until now, nga, bisag pila nakatuig ang nilabay, gauban jud gihapon mi aning Winston. Like, sa tanan-tanan ng classmate, kami na lang diyong duha pod gihapon ang nagpabilin. Nga gauban hantod karon and nagpabilin gihapon yung mataray. Uy, basta-basta makapanguyab. Kaya na-train jud mi sa pag minaldita. Sunod is kani. Tungod lagi kay mahilig pod magtawa ng mga Asia's Next Top Model sa una. So, amo po yung pangsundugon. Hala, bisag na sa likod dito sa eskwelahan. Bisag wala na nagkadimao. Mangita jud mig ka ng mga butang bitaw nga i-model kuno ay namo. And ayan, dara, naunsa man ni. Naunsa naman yung payong. Nga nagtaya-taya pa. Dara, o, pak, and pak. Labani jud ang payong diha. So inanion jud ay pagbaligya sa payong aron mahalin. Ayun, grabe jud kaayo ang mga kabuang sa una. Nga bisag unsa na lay mahuna-unaan. For our last photo, mo ni ang recent nga inyong gi-share nga wa jud ko nagdahom nga nakit-an pa jud ini ninyo. Actually akong classmate ang nag-post ani and I don't know kinsa ang traidor o kriminal kaayo nga nag-post ani. Pero mo lagi wa jud ko naulawan kay ka perfect ba nako din he. Pero David uy, tagba jud tago ani nga picture kay marag di man say nga di kadawat but marag di po jud ko kadawat ani. Bitaw and wala lang nalingaw ra ko nga nalingaw po jud ay sa kong hulagway dire ah. Anong inyong katawaan? Gusto mo magabaan? Try lang. Bitaw kani siya is JS prom ni namo and ayun, look at my outfit. Like grabe jud ka high fashion. Black kaayo oy, terno ka isa panit. Try lang. Pag bitaw nung asa jud ay nakong laguma jud sa una. Char, sa namuti na jud ay karon. Pero dili man, grabe para sa to mao na jud ni atong pinaka fresh ug pinaka hawod kay nga outfit sa una. Ug makaingon jud ko nga proud jud kay ko ani nga outfit sa una no kay ngadto pagod jud mi anig pantalan oh. Pantalan ni namo dito kanang dungguanan sa mga sakyanan ba like from Jansen nga mga barko dito gadunggo. Ayun, mao man gud among tambayanan sa unang laaganan and gilaag pa jud ay nako ni nga outfit sa una pagkahuman sa mong prom. Like proud jud kay ko no. So maora to, I hope nga nag-enjoy mo ani nga video ug kung naamoy ma-suggest nga atong buhaton i-comment lang below ug naalang sa inyo kung mag-subscribe mo ani nga channel and stay safe lang gyud kung asa man mo karon. And again, this is Randolph Vibes. Ka perfect ba? Kahamis ba? Ug see you sa next nga video.